sa dili pa ko manawagan, akong gi ngano hinungda ang ako nagpamimro tungod kay nakita na ako nga daghan ang nakabenepisyo anang kapal labi na dito sa gikan pa sa Jinsan pa sa Bayuga. Mo na ingan ko daghan gid ang nakadawat o nakapahimulos o na kung sila na sulbad ang mga problema nila sa ilang panimalay labi na sa problema sa mga electric bill, water bill, mga estudyante, pamilyante, wala, nainganyo ko nga lang po yung mirokod ko. Kuntang panawagan nga to sa atong mahal nga presidente, nga kung pwede mapaabrihan usab ang kapa, mababalik ang kapa, kay akong natanaw nga wala mahatag nga to sa atong gobyerno, labi na sa lokal nga panggamhanan, wala mahatag nga to sa katawahan, yani sa matag eleksyon maabot sa atong lugar ang mga kandidato mutungtong sa ilang entablado musaad nga kung sila ang makadaog ilang hawason sa kalisod ang mga kabus apan sugod pa sa akong pagka ako nga ang himong usaka butante wala gyud ako makakuan nga ilang gi sulbad ang mga problema sa mga kabus mahinungdan nga pag-abot sa maong kapa nainggan niyo ako sa pagpamimro kay akong nakitaan nga makatabang yun. Ang kapait lang kay wala pa ako magkakubra kay nasirman ang maong kapa. Manawagan ako sa atong mahal nga presidente o sa lain ng mga opisyal sa nasod sa Pilipinas na kumahimo. Mapangita ang paagi nga mabalik ang kapa ministry.